Upo ko lang, Jim. Dari may ako antiparan. Gana na daw kay kinuan. Oo. Mulutaw man lagi ako. Ibis mo ilayam ako, mulutaw man ako. Dapat gaya itong kamok kina. Ito na, ma. Kainas na. Kakalibot pa. Hay manan kamuti. Dito, daon dito. Hala, dai kamuti galit na ko. Oh, Ato anay. Bila. Tanay nay. Tanong. Tanay. Grabe magkatinawan ko. Bew! Ada pagpayagan ako kami na nabasa. Binabadi. Binabadi ko. Upo na injil. Datoy dito ka. Dai ko no, dai suka siguro. Aga mi suka digong bagan. Agana datong kuan, datong kahoy na pira dyan ano. Bigat ako at tulapugad. Nang lato. Uno adto kayaw adto. Sana mo ba din kaya dala man ka mamuha. Kagana kay manggulay adra ka mamuyot, di na ka magtanom. Lubura. Ano naggulay? Wala pa ko. Imo mama. Mami mo mga kaon ng lato. Hala, ikaw ito bata mo ng lato. Kaya dili hamok. Kain. Dinanik sa kanton hamok na. Sea vegetables. Oo. Nice. Virgo. Oh, wala kagana. Humaya daon. Pwede doon ipa-dry.